Yung pwesto ng mga dalawa, oh. Dalawang unggoy. Tor. Iumas eh. Yan yung isa, guys. Ang kelman to. Tumira. Ay, talaga. Ayaw. Ito ang assistant. Ay? What's manin? Buka na alam kung siya ditan. Hala. Ay, napuksa ya? Ulong? Mananala? Magkasangod ang magamin DJ nila, oh. Ay bagatan. Hindi nakuha, guys. Dama naglungawon na eh. Hindi. Pasti deh ini. Ayun guys, kumuha kami ng merienda namin. Pasensya ko to. Bilad niya guys. Ha? Tapos pupunta kang ulit doon. Pangkaan. Ha? Pangkaan. Balik tayo doon guys. Okay. Merienda muna tayo mga ka-idol. Duway! Hindi ko na mabay mag-iwan. Nakalain ni. Oh. Tsaka dadak ka lang ng nala. Ah, talaga? Bugadan yung lagi doon eh. Ha? Duli ko pinyada. Para sa ito eh. Merienda. Continue guys muna. Kain muna tayo. Malambot. Kopya, masarap. Yue! Punta ka ba ba? Hindi kita na iklo na eh. Sana all. Pasama nagtakal! Woo! Merienda guys. Pasukutan! Thank you sa damit guys. Ano? Kabatitan ni Naram ta Victor? Yelo. Kanang yelo. Narurug din. Ha? Kaya noon lang. Apa yang nakapatin nagkamanan? Nakapatis pa ka pa. Nga tumitatay dagito putanya na datuon na eh. Huli. Nagkalmatan ito. Galulong ang sangaw. Hindi makin soro. Sabi.
Dakkel ta ubo min eh. Duk nga inalamin nung umulan ko man dijay karatera mo maala. May video na Lala Brad. Wow. ano diyan na. May tumpo ko dijay sa na ani. Victor Balaman pay. Victor, tata Balaman. Tama lang, pas parang. Ang tutukot ato. Pero mo mala junwangan. Patayin na Dakkel. Basta ma. Patayin na kalakay ko. Tanag Anong neta ya? Dakkel mo gam ni. Balbalya mo na. Sulit ang nagpukit ako. Sada na. Tapos ito ni. Ilo mong alien. Victor may matay. Apat lang. Pag karangkang ka mo. Guys, titira na, titira na. Ayun, ayun, ayun. Kuha, kuha. Ay, talaga. Oh. Anong buyudan na anak ko? Ay, duwam ata na pangabala. Kedua, di mo nakas tamay sa. Nalapay dyan sa? Nalapay yung magam ni. Ay, ako. Diyan, tinagawa ata dyan yung mahalan yung nagpupunta ako. Hindi ko matinita kami ikaw katamo. Aji ko ata, aji okso to na ata nga bala. Sumarod. No, takaw ikaw katanita. Agbumba ka pa Ang mana. Kapso sa ni assistant. Yan eh. Nagdalong-dalang. Ano? Eh, dato man aji bigabig ko rin. Balaan. Pwede balak. Tatag rin ka takawin ka. Ayo di gini. Ang kagkot piti Ikan eh. Hop. Pas mo. Tala, guardan. Sa penala dyan may sakit. Tira naman na. Ayun. Atoy, ang dumanong di jay. Na? Ang dumanong. Pumagkat. Pagkat yung naglinatay. Yeah. Ang dumanong di jay. Bagtang nagsuble. Alam pa gamin dyan may saan. Pala nakatalaw. Hindi na, guyo. Nga tama pagasatan pa naglangoy na to. Hala. Eh. So, Nuksot? Oo. Hindi ko makawit yun. Para tira na dyan. sino kahit kayo. Na, orgol mo. Ito yung kaya. One hindi.
Joey guys. Ha? Nala? Awan sa awan? Hindi nakuha guys. Ha? Ayan guys, nagbobomba si Konsehal. Wala nang bomba yung ating airgun Tiksay. Ganito pala yung bala guys, ball pen, tsaka ano to, ang tawag dito, nyati Mang Joy? Ha? Tumbaga? Buli guys, buli, bronze, parang bala. Ito tap jay lansa barangay. Pako pala to guys, pako. As ayun yung ano niya, yung tali nakalusot doon dito. Ganito siya. Tug, ganon. Nahulog yung nakuha natin. Sayang. Wala na tayong nakuha. Nahulog, tinitingnan ko dito. Nahulog, grabe naman. Wala na. Nako naman. Yan, bukas tulog. Grabe guys, nahulog pa. Ang malas mga ka-idol. Nahulog yung nakuha natin. Grabe. Punta tayo kay Boss Joy. Nakita kinamakam ko wan eh. Dala-dala na pala di kayo maman natukol nya mala nya dada oh mga tan ala oh guys palit nung nakawala ha. Nakawala yung nakuha ni Boss Joey kanina. Nabali yung lalagyanan. Dito ako man. Ngayon iisa na naman. Nakaw. Kawala man nun saw. Palapal mo man lang. Sigurado daw. Yan ang lumando. 2 down guys.
nakawala yung isa. Dito sa team Joey, team Brian. Doon may kabilang team. Si Binong, Itong, Kulot. Ito team namin guys, team Maki. Doon guys, team Murphy. Dito ko man. Nakawala yung isa guys, sayang. Nabali yung lalagyanan. Tinakbo pati kahoy. Pag disaag na kada jay pa lang. Kinamakam ko ba mapawanin. Marahin. Oh, two down na sana guys. Ang team Maki. Ni enjoy. Matim zero na. Gusto pang gumawa na guys. Matim zero. Mana nga ako. Team zero. Baca bagar erganan tayo dyan dawawi awanin. Awawi. Dijay. Ito zero takuan. Team Maki. Walang 2-0, 1-0 lang. Nakawala yung isa. Nagasa na yung anak tayo. Ha? Ganito yung mukha ng ergan guys, pang tiksay. Oh. So kuma. Ano? Team Maki. Oh, ito guys, oh, naubon na. Dalawa na sana to, nakawala pa yung isa. Oh, laki ng ubon namin guys, oh. Kasi wala pa kaming nakuha. Dahil gusto ulit. Tignan natin dito guys. Dun sa kabila si Boss Joey. Si Konsehal.